Once again, good morning. Saka may buntag kay batida sa pulong sa Dios. May tungod sa atong gikabalakan. So we are reminded sa atong reading and the gospel this morning nga hisgot may tungod sa anxiety nga usahay madaog ta sa atong mga kabalaka. O karong kabuntagon, I will share to you the 4 points may tungod sa atong ibanghilyo, may tungod sa kabalaka. So ang una nga akong i-share about dili kamo makaalagad sa duha ka galon. So usahay kay kuan man ta kining double standard ba? Maniguro. Parang sureball ba? Sureball kanunay. Pag musipit ang pikas, tuway, pikas pa. So, nga na ang atong pamaagi. So, si Jesus mingon, dili ka mo makaalagad sa Dios ug sa bahandi. Sa atong kalibutan karon nga puno sa kaniang magmalibog ta ba? Kung asa ta, or mahadlok ta, natay kahadlukan, o kagubot. So, daghan ta gisaligan itong kwarta, itong kahimtang, o ang seguridad sa kalibutan. So, usahay mo gini ang gisaligan sa tao, kwarta, bahandi, magunsa na lang ko kung hutdan kong kwarta, kinsabay mutabang nako, asa mo kung mangutang dani, o kinsabay magpautang nako. So, nga na nga itong paglimbong sa yawa sa itong nahuna, mabalaka ta, munang hangtod sa itong kabalaka, dili na lang kita makahuna-huna kung nabay Ginoo sa atong kinabuhi, kung nabay Ginoo nga nagpamuhat sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Ug si Jesus mingon, o nagpahimangno nato nga ang pagtuo ug pagsalig kinahanglang lig-on, buo, o walay pagduha-duha gyud. So, kitang tanan natay pagtuo o pagsalig. Apan, tingali sa 100%, nakatunga ka ta sa itong pagsalig o pagtuo sa Ginoo. So, para sa probability ba nga kinahanglan nga more than ang mga 50% or more or 75% more paingon sa certainty sa kining kuan ba? Kining sure ball. Certain ta sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Hinoon, dilim ta parehas. So kinahanglan nga atong tumong mao gyud ang pagpa-increase niini. Kinahanglan maabot ta sa more than 75% sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay wala pa man gisad ta sa kahingpitan. So napamata sa paglawig nini nga kalibutan, tingali kung yatas mga 85%, so ligon-ligon na kita dana, pero di pa gyud igo. Muna nga sa kanunay magsalig kita kanunay sa grasya sa Ginoo nga ato nang makuha nga pagsalig o pagtuo diha kaniya. So kung ang atong kasing-kasing gibahin para sa Ginoo o para sa bahandi, masayop gid sa atong pagpili. Pero ang Ginoo isa ra gid ka kasing-kasing. Himo na yang left and right, pero isa ra gid siya sa atong pagkinabuhi diya sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan mahingpit gina siya itong hinahinaig hingpit nga kini nga kasing-kasing kanunay gid mag-rely sa mga pamaagi sa Ginoo. So ikaduha, ayaw kabalaka diya sa atong ebanghelyo sa Matthew 6:25 to 34. So ayaw kabalaka, mo ni kaduha nga punto nga akong i-share kaninyo. O apil ako nini kay usahay matabunan po ko sa kabalaka usahay. Pero naman tayo mga maneuvers nga how to combat ng mga kabalaka. So matabangan ra gihapon. So grasya ra gihapon sa Ginoo. So tulong ka bisis giingon ni Jesus sa ebanghelyo, ayaw kabalaka. So si Kristo mismo nag-ingon ayaw kabalaka. So kita sa di ta mabalaka. Pero nagyapon sa atong hunahuna nga usaon na lang pero kana gyud
murag natanom na gid sa atong hunahuna ba nga mabalaka gid ta. Og sige na ta balik-balik pagkabati sa pulong sa Dios nga ayaw kabalaka, napagyapon ang kabalaka. So sa karon tang balik-balik og paminaw sa pulong sa Dios, mahinay-hinay ra gid kadilit ang atong kabalaka sa atong hunahuna og kasing-kasing. Kini usa ka dako nga challenge isip tao kalibutanon. So dali ra gid ta mabalaka. Sa pangutana, saon man ka nato ni nga mawa ning pagkabalaka. So ato na matubag inig kahuman o sa sunod nga mga detalye. So mabalaka ta unsaon sa pagbuhi sa pamilya. Labi na tay trabaho, mabalaka gid ta unsaon pag-sustain sa atong pamilya. Mo na tong kabalakan. Dayon pagpa-eskwela, labi na mag-college na. Arang-arang na lang gali karon kay daghan mga scholarship. Sa una, wag yun, scholarship sa una. Working, kung gusto ka, mag-working para maka-eskwela. Karon, daghan na LGU, CHED, daghan na yung kapilian, mga civic organization. So, pwede ka na pangita og sponsor kung interesado kita mag-eskwela. Og labi na gining pagbayad sa atong mga utang. Mabalaka gid ta basig nanay manukot. Inigawas nato manukot, nanay manukot, mag-text nga nana atong kuan diha. Nanay mong ika-bayad. So muning mga sitwasyon nga nakahatag natong kabalaka, nakapaputi sa atong mga buhok kay mumay kanunay atong naon. Sus basig isubura ko nadto sa akong giutangan. Basig matubag na bis kapitan or dito sa pulis. So nga ng mga stress nga atong masinati kung mabuting mga butanga sa itong kinabuhi. Pero higit ta makalikay nini. Labi nag kaning init kita ba? Init kita nangalagad sa Ginoo. So ang yawa sa init sa siya mo testing na to, mangitaan kitag gani nako pagitaan og bikil ha. So the more nga mo dut-dut sa Ginoo, the more sad ang testing. Pero di kita mo surrender kay pildiro kita mo surrender ta. Mo usahay makaingon may pagwadalag ko nagsigsimba ba? Tagsar ta og simba pero tagsar sa kuan, tagsar sa testing sa yawa. So wa tay mahimo nga dako nga reward kung walay dako nga pagsulay. So mas pagpasalamat tag dako nga pagsulay kay dako sad nga reward ang ihatag sa Ginoo. So ingana nga atong mindset ba atong nahunaon. Kani kita mo surrender. Og Jesus nag-auhag kanatong tanan. Nga unahon gid nato ang gingharian sa Dios. So muni ang tubag how to kini ang get away from anxiety. So ang giingon ni Ginoong Kristo, unahon gayud nato ang gingharian sa Dios ug ang tanang butang igadugang ra kanato. So mura ni ang simple kayo nga tubag sa atong kabalaka. Unahon na ginato ang gingharian sa Dios ug ang iyang kabalaang. Kabalaka mahinay-hinay ra katangtang sa atong mga kasing-kasing ug una-una. Ug iya kining gihimong panag-ignan. Giyang gi-equate ba ang atong kaugalingon ngadto sa mga langgam ug mga bulak. Tingon siya nga pakita ko unsa siya kamaayo. Kay ang mga langgam wala, mga langgam ug mga bulak ipakita ang kamaayo ni Ginoong Kristo. So wala man sila nagtrabaho sama nato pero gipakaon sila og gibistihan sa Ginoo. Kita pa kaha nga iyang mga anak bisan sa atong mga kwan ba ibutan nato sa setting sa atong pamilya. Mupakaon mga itag mga iro nga iro na labo na sa atong mga anak. Ingana nga setting kung sa atong amahan nga sa langit mao gyapon nga mas importante kaniya ang mga anak nga nagsunod kaniya kaysa nining mga butang nga gihimong pananglitan sa atong Ginoong Kristo. So muna itong hunaw-naon nga kining tanan nga atong mga kalisdanan bisan tuod kini bunga sa atong pagkagahig ulo. Pero sa gihapon ang Ginoo manggiluy-on. O kanang uban nga bisan og wa ka naghimo og dili maayo,
niya nahitabo gihapon nga naglisod ka kana pagsulay sa Ginoo para pag-andam sa dako nga ganti alang kanimo. Ang ikatulong nga punto nga akong i-share karon is ang kaluyahon nahimong kahayag ug kalig-on. So, diya sa unang pagbasa, gibasa ka diya sa 2 Corinthians 12:1-10, si San Pablo naghisgot sa iyang tunok sa lawas. So dili siya komportable sa iyang lawas, sa iyang gibati. Dili kini ang makahatag og kalipay sa iyang kagalingon. So walay klaro unsa kini, pero usa kini kabutang nga nagpahinay-hinay niya diha sa iyang kaluyahon. So nagampo siya nga kuhaon sa Ginoo kini ang tunok sa iyang lawas nga iyang gihambin nga kabugaton. Apan unsay gingon sa Ginoo, ang akong grasya igo na alang kanimo. Kay ang akong gahom makita sa imong kaluyahon. So, unsa ba kay buti pasabot nini? So, di sa siningon nga bago pa nato ni nabati nga pulong sa Ginoo. Natay mga insights ba nga unsay buti pasabot sa Ginoo. But every now and then sa tong pagpakabati niini, mag-anam pug kalaw mga tong pagsabot niini. So, kitang tanan natay gitawag og mga tunok sa kinabuhi. Natay mga kini ang kabugaton ba? Wala man gid tingali tao nga way problema. Kay ang way problema nga tao na kuan na lisuan na sa dili maayo nga kuan. Wala ma-tune in. Tingali kini nga tunok sa atong kinabuhi, sakit, problema sa pamilya, kakulang sa finances, kining sakit nga dili masabtan, kanang sakit nga balik-balik ba. Pinaagi niini makita nato ang gahom sa Ginoo nga mas mailhan kung kita nagatuo bisan pa sa kalisod o bisan pa sa tong pag-antos. So kung atong ikuan ba katong pagsangpit sa Ginoo, asa man ta kanunay magsangpit sa Ginoo ka kanang hayahay nga atong kahimtang or kanang naglisod ta. So for sure gyud kung panahon nga maglisod-lisod ta kanang labi watay kwarta, natay pag nabagid tay gibati. So ang atong mabuhat mo gyud pag-ampo, wa na gilain. Pero kung tingali kung natay kwarta, malipayon ta may taglawas, taon-taon ba ta magpasalamat sa Ginoo? Madud ta magidto gaysano, sa beach, bisag asa lang mo duman kay naman tay ka-afford. So murag minus ang atong pagsangpit sa Ginoo kung mahayo taglawas, daghan tag kwarta. So munang usahay nga ang tunok sa atong kinabuhi gibutang ni Ginoo para di kita malimot niya. Itong mga kabugaton gihimo na sa Ginoo para kanunay gid tang magsalig kaniya. So muna ang purpose sa tunok sa atong kinabuhi, purpose sa atong kabugaton. Kaya kung walay kabugaton, naasa ka ta paingon. Permi lang ta tour. Bisag Domingo mag-tour. Kay namay atong magamit. So ingana ka perfect ang Ginoo, balansi ba? Kay kung ato yung i-dig deeper ang atong pagtuo kanang mga kabugaton, di gid nato na mabatian kung kita masaligon diya sa Ginoo. So muna ang giingon ni San Pablo, malipay ako nga kini ang mag-antos aron ang gahom ni Kristo magapuyo kanako. So kita usab kung natay mga ingani nga mga kabugaton o kanang atong mga kabugaton, ato nang ipasalamat sa Ginoo kay pinaagi ni ana nahimutang magmalig-on sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo. Ang katapusan, pagsalig o pag-alagad. So, kita karon nga nag-alagad, kinahanglan nagsalig ta. Tingali, o di kay tingali, kanang 99% ang atong pag-alagad o 99% sa atong pagsalig. Hinaot pa unta. So, ang tinuod nga kinabuhi sa Kristohanon mao ang pagsalig. Dili ka nang maniguro ba? Nagsalig kita sa Ginoo, di kay naniguro lang ta. So,
usahay ang pagpaniguro, mahimong masubrahan, murag dili na iya sa Ginoo. Pang ato gyud kanang pagsaligid sa Ginoo. Usahay sad una himo na tong positiba, maniguro gid kog dutdot sa Ginoo. So ingana nga prinsipyo mura og makaduol ta diha sa kabubuton sa Dios. Pero kung maniguro ta sa kagalingon, sa muna ang makapahiluriyon nato sa Ginoo. Kung magsalig kita sa Ginoo, dili lang mawala ang atong kabalaka. Siyempre, kung matay kabalaka, malinaw gid atong kasing-kasing. Malinaw na itong una-una. Muna ang binipisyo kung maghari ang Diyos itong kinabuhi. Maligo na itong pagtuo, mawala itong kabalaka. Kaya ato namang isalig sa Ginoo. Pero sahay kay ato isalig sa Ginoo, pero murag buhaon gyapon natong balik ba? Murag kawili ta sa kabalaka. So kinahanglan nga ato gidang ihatag na gid sa Ginoo, ginagid ato na kawid-an ang mga way hinungdan nga mga kining pagkinabuhi kanang mga na kuwanta ba na gapos ta sa ining mga kabalaka sa kinabuhi. Og sa katapusan, ang atong Ebanghelyo o atong unang pagbasa kaganina. So, duha ka baruganan nga ngay natong ilig-on sa atong kinabuhi. So una, so di nato itugot nga ang kabalaka mopahilayo ka nato sa atong pagsalig sa Ginoo. Kay usahay makadesisyon ta nga di na lang ko magsimba kay mura mangyapon magsimba ko problema gyapon sa una wa ko nagsimba problema mangyapon. So dili na kanang kabalaka dili na ta mo'y magpahilayo nato sa Ginoo. Kung ingana mangyapon hangtod kaniya hagigan kaniadtong hangtod karon murag na ay gamay nga problema sa imong kinabuhi. Basin og awat-awat ng imong pagsimba-simba or pag-alagad sa Ginoo, wala gid sa tinuray nga purpose nga nung imo nang gibuhat. So wa pa gid mo masabtit tingali pag-ayo ang kini ang imong calling ba, ang plano sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Ang imong kagalingon lang ang imong gilantaw kanunay. So again, di ta magpadaog sa atong mga kabalaka og pinagi sa atong kanunay nga pagpaminaw sa pulong sa Dios, pag-alaga diya sa iglesia, ang kabalaka mo hinahinay gina og katangtang sa atong kinabuhi. Ang ikaduha, atong dawaton ang atong kaluyahon. Naman gid mga kaluyahon, so atong dawaton. Kay kung wala kaluyahon, basig wala pud ka sa simbahan kung wala nang mga kaluyahon sa atong kinabuhi. Kay diha niya na nagpakita on mapakita nato ang gahom sa Ginoo. So kaingon ko na, kung kita nagbaluyahon, kita magdot-dot diya sa Ginoo. Para sa kaniadto nga grabe nga kabugaton akong gibati nasa panahon nga luya ang lawas, luya ang espiritu tungod sa mga challenge sa kinabuhi. Akong gibuhat is everyday gid ko nagsimba sa Ginoo. Akong gituyo nga akong i-busy akong kagalingon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O wa man sad ko nagbasol nga ako tong himo kay naman say kahimuan sa akong kinabuhi. Bisan tuod og karon napaghihapon ko sa kini ang pagpamayad pa, pero dili na kayo kini ang stress ba. Gana ang imong paminaw kay imong nakita ba nga ang Ginoo kanunay nag-provide. Di ka na mabalaka kung asa kang ibayad kay murag program na ba nga pagabot sa sulubuan na sa imong ibayad ingana ang Ginoo kanunay nag-sustain nagapamuhat sa atong kinabuhi kada kung nagmasigtanom ta sa Ginoo mo nang Ebanghelyo o gihang tanan sa pagpanindo.